Ay, bungad lang ka. Tabi. Langka kayak itu. Ano, tanong. Kupay po. Tapi kita kuha ni wasin mo masak. Tabi. Ay, bunga. Ay, bunga wala. Ano sa pa? Mahulog. Wow, ano na? Anod to ron. Nakagi, anak-agi, speakers. Langka. Dako, mana na? Oh, dako na, baik hapon mga amigo. Subay ko sumpa sa kare nga. Sukat pagtanong. Ubod sa Sa lunas. kawayan. Ayan ba? Luna. Wala kay sa subay tagbasak mo ang ampoy ubod ko. Bitor. Likuan. Ay, pakpo. Wala. Dali na, kaya pa na. Mahal ka pakpo. Palpak. Ha? Palpak wala imo. Ah, may ubod. Madalang ko ang pako o daghan. Ay, pako na. Dili na pa ko. Ha? Ayan, halas.
Teka na. Oh, gamay ra gyud. Gamay ra. Apit. Gulang saging gini ay dugan ko kare mo saging gaban si ano gini. Yan ang day gulang. Nah, Ay ini dugan na pagkatanda subay itong basak. Pwede na no kung gamay saging ano. Kaya po. Dili kita malagsar ta kadong ini. Pagkasubay basak, murag di makita na sige yang kulang na. Saging gamay ng sikbit ng basak. Nagulang na, iwo kita sir kita kare. Kan pagtanong kedua pa kare. Yang tanda po sa akin na to, dahil nagulang na. Mereka gana kagsaging.